The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing, as under of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 16:25, there is a way that seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Psalm 37:4, delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Psalm 37:5, commit thy way unto the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Verse 40, and the Lord shall help them, meaning the righteous, and deliver them. He shall deliver them from the wicked, and save them because they trust in him. Ecclesiastes 7:20, for there is not a just man upon the earth that doeth good and sinneth not. 2 Thessalonians 3, verse 3, but the Lord is faithful, and he will strengthen and protect you from the evil one. Jeremiah 33, verse 3, call upon me, and I will answer thee, and show thee great and mighty things which thou knowest not. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa tagsa-tagsa nato kalag. Kini ang atong nandan nga bulaton tulumanon, sa dili pa kita magapadangin sa pagtuon sa purong sa Dios, kay kung dili nato isugid ang atong mga salang nabuhat ning adlaw, kini mahimo lamang babag, they become a barrier to our study. Busa ikinahanglan ang atong paggamit karon sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan niya sa imong kalag. Ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi paggamit niya ng imong free will. Imong kabubutong hinatag sa Dios. Paggamiton ka niya na sa Dios, sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, magampo ta karon sa hilom. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Aniya kami sa mayong panglawas, askil pa among panglawas o ginapay kalantip sa among pangunahuna, kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, kortesiya o sa imong grasya, dili kami takos nga mabuhi pa panikaw, nagapadayon pagayod sa paglihok ang imong plano sa tagsa-tagsa na mga kinabuhi. Mahinungdan nga niya kami imong hidala, aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Uban ni kami karon sa among pagpadayon, nining among tuluanon sa pagtuon sa dugang pang mga kamatuoran diya sa Biblia. Nagampo kami ng Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran, maglamdag kanamo, magpatinaw sa imong kamatuoran,
Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong isig ka magtotoo. Fellow believers, welcome. Nini nga atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Aniya pa kita magadupot sa atong tunanan, Colossians chapter 3. Okay. Kagahapon, nagisugot kita bahin sa gugma. Okay? Remember, love is related to God. O tungod kay ang Dios gugma man, kita ang mga magtotoo, makahigugma lamang kaniya, pinagi sa iyang pamagi. Ang iyang protokol, ang atong tumanon, dili ang atong tawhanon nga mga pamagi. Remember, what the Bible says, God can only be worshipped in spirit and in truth. Dili sa atong pagmati. Romans 5:8, nagaingon, God demonstrated His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. 1 John 4:19, we love Him because He first loved us. 1 John 2:16, for all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. So, kanya, gidugangan pa sa versikulo 17 diha, and the world passeth away, and the lust thereof. But he that doeth the will of God abideth forever. John 1:12, but as many as received Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. So ang gikinahanglan nato nga atong mahigugma ang Dios sa husto o kanang sibo gyud sa kabubuton sa Dios is to develop that rapport with God. And rapport with God must precede our rapport with our fellow men. Unahon gyud ang Dios. Hinumdumi ang gugma nato ngadto sa Dios vertical. Apan ang atong gugma ngadto sa atong isig ka tawo horizontal. Now, padayon ta sa paghisgot nining gugma sa Dios. Kining love of God dinhi atong gitun-an. This is not talking about emotion, dili. Walay pagbati ang nahilambigit niini. Kaya nga naman, it is a mental attitude. It is a system of thinking. So, ang gugma sa Dios, bahin man kini sa pagka masaligan sa Dios, God's integrity. O nahinomdom ka ba nga, ang integrity sa Dios nalangkob kini sa iyang pagkamatarong, sa iyang hustisya, o sa iyang gugma. It's composed of perfect righteousness, perfect justice, and perfect love. Kaya ang pulong sa Dios, nagamando ka na itong mga magtutuo to love God with all our mind, with all our heart, and with all our strength, and all our soul. Maunay una gyud, vertical. The vertical forgiveness nga naa di sa Mateo 6:14 ug Marcos 11:25. Ang ikaduha mao ang to love our neighbor as ourselves. Nanay horizontal na kana diha. Horizontal forgiveness is explained there in Ephesians chapter 4 verse 32. So, kining mao nga mando can only be followed and executed, matuman lamang nato sunod sa diha nga kita anaa sa sulod sa operational divine dynasty, ang power sphere sa Dios, protocol plan of God. Mao ni atong ginatuman adlaw-adlaw. We are fulfilling the protocol plan of God. In short, sa diha nga magtutuo nagatuman niining maong talagsaon
kanang dynamic, unique, sophisticated spiritual life. So, di man na kung kita ana sa sulod sa operational divine atmosphere, maura ka na higayon nga kita makatuman ni ining maong matang sa kinabuhing dili kasagaran. So when a believer says he loves God upon he hates his brother, now siya bakakon. Naman na sa 1 John 4:20. When a believer hates his brother, and moingon siya nga nagigugma siya sa Diyos, namakak siya. Oh, by the way, kita mga magtotoo ni ining present dispensation. Unsa man ning dispensation? The dispensation of the church. Church age kini in which we live. So kita mga magtotoo ni ining maong dispensation gimanduan sa pulong sa Dios, sa pagtuon sa pulong sa Dios pinaagi sa atong tukma nga pastor magtutudlo nga napunan sa Espiritu Santo ug ana ay gasa sa pagtudlo as pastor teacher. Now believers have to hear the teaching of the Word of God so he can believe it. Nung ka sa Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Now, di man ikatong motivational virtue o functional virtue. Kining duha, they go in tandem. Motivational virtue o functional virtue. Now, unsa man ning motivational virtue? Well, kining maong bertud is directed to God. Otherwise called personal love for God. Mo'y laingan. Ang functional virtue, asa man ni ma-directed, it's directed to mankind. Otherwise called impersonal love. So, timan na. Kining duha, motivational virtue o functional virtue, magkakuyog yun na sila. Apan, let us always remember nga kining maong duha ka matang sa gugma, resulta kini, byproduct kini sa persistent, continuous residence sa maong magtutuo diya sa sulod sa operational divine atmosphere. Outside of this operational divine atmosphere, ang magtutuo has no way to experience ni ining duha ka matang sa gugma. Dili yun. Kung balikon, motivational virtue and functional virtue are part of virtue love. Now, in another point, ang Diyos nagapaymutang og upat ka mga institutions. Sinumdum ka? Ang naguna nini, volition. Atong kabubuton. Ikaduha, kaminyoon, marriage. Ikatulo, family, panimalay. O ang ikaupat, ang nasod, the nation. Now, kini si Satanas, nga mao ang nagunang kaaway sa Dios, is on the run to destroy ni ining upat ka mga divine institutions. Naning kamot ko siya, naiyag yung gubon kining upat ka mga institutions. Kung nasayod ka na, nga ang palisi ni Satanas, evil. Whereas ang iha sa Dios, grasya. Kita nimo, nagkaatbang ni. Ang iha sa Dios nga policy is grace, apan ang ihang Satanas, evil. Now, ninumdong ka pa ba sa Colossians 3:14? Nagaingon kini, beyond all these things, put on love, which is the perfect bond of unity. Ang verse 15, padayon niya na, let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful.
To me, love for God precedes love for mankind. O kining maong matang sa gugma, mo ni gitawag sa Biblia og virtue love. So, ayon na nagkalimti ha, it's virtue love. Mo kanay iyag yungan. Now, kining virtue love, kanang it's a state of mind. It is a state of mind. It's a mental attitude love. O kini, maugmad lamang pinagi sa atong pagkamalahutayon, makanunayon, masigihon, persistent, consistent study of God's Word. Sama ni natong gibuhat, adlaw-adlaw. Kay without Bible doctrine resident sa kalag sa magtotoo, maglisod man siya sa pag-ugmad ni ining maong matas gugma. It's hard for him to develop this kind of love. Kay most of human love is actually occasional love. Meaning, kung ang imong tumong sa imong gugma lovable, ang ngayong hugmaon, we love. Apan kung dili lovable, we don't love. You see? Kita ni mo na ang tawhanon nga paghigugma. Occasional love. You see? 1 John 4:7, Beloved, let us love one another, for love is from God, and everyone who loves is born of God and knows God. Timan iputong Hebrewanon 11:6, kung way pagtuo, imposible sa pahimuot sa Dios. Without faith, it is impossible to please God. So, Romans 10:17 is sumpay dayon nga, faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Unya, lain sa mga bersikulo, we love God because He first loved us. No, tanong ko nimo, when did God first love us? Kano sa? At salvation. Nga itong higayon, nga itong gituuhan sa Ginoong Jesucristo, mao kadto ang una niyang paghigugma na to. Now, here is a point of doctrine. A believer without Bible doctrine, dili gyud makakabot sa virtue love. Dili. O kung why virtue love, imposible sa pagtuman ni ining talagsaon nga matang sa espirituanong pagkinabuhi. Impossible. Virtue love is above all kinds of love. Ngano man. Tungod kay kini nagagikan man sa personal nga gugma for God. Sabot, gikan kana sa personal nga gugma alang sa Dios. Colossians 3:15, let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Isi ato naman ikutlo, di pa dugay. Panato lang gihapon kining balik-balikon, hangtod nga masilsil na gyud sa imong limpatakan. 1 Corinthians 13:13. But now faith, hope, love, unsa man ang klaseng love, virtue love. But now faith, hope, love, abide these three. But the greatest of these is unsa? Love. Virtue love. Okay? So, kung atong binisayon kanang virtue love, bertud nga gugma. Sakto ba na nga binisaya? I don't know if mudawat kaniya na. Again, we cannot love God by human love. No, cannot be. It is only through virtue love. Na. 1 John 4:7, unsa to giingon? Beloved, let us love one another. For love is from God. And everyone who loves is born of God and knows God. Kanang mga love diha gisgutan, these are
virtue love. Virtue love is not a kind of human love. Diba niya? Dili na mata nga tawhanong mata sa gugma. Dili. Namungutan na ko nimo. Okay? Pangutan unta ka. Are you happy as a Christian? Malipayon ka ba? Ingon nga magtotoo. Follow-up question. Unsa may nagadasig kanimo as a believer in Jesus Christ? Unsa may nagadasig? What motivates you? Kaya bigod nimo. What motivates a believer? Unsa nagadasig kaniya? Mao kana is what he wants to prioritize in life. Mao na iyang gusto nga himuong pasiuna niya sa iyang kinabuhi. Unsay nagadasig kaniya. So what a believer prioritizes in life is what controls his life, right? Nakuha nimo? Unsa man ang unsa may pasiuna niya nang mao magtotoo sa iyang kinabuhi, mao kanay nagadumala sa iyang kinabuhi. Now, when a believer leads his spiritual life by emotion, siguro yun siya nga pakyas, pildiro, nga Kristohanon. He is a sure failure in his Christian life. Kaya nga naman, nagkinabuhi mangud lagi siya sa pinagi sa iyang pagbati. Noon sa may mando sa pulong sa Diyos, 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. And if I were asked what motivates me in my Christian life, my answer would be Bible doctrine. And part of it is personal sense of destiny. Mao gyud na. Inumdumi katong Colossians 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Now, kanang peace niya is irene. Peace. So what does peace mean? Unsa may pasabot gyud nining kalinaw. Irene. Sa Griego na irene. In English, peace. Unsa man gyud ning peace? Now, paminaw. Peace is a set of favorable circumstances. Freedom, meaning no worries, without trouble. Freedom from turmoil. Mao na peace. Question. Do you have Christ's peace right at this moment? Angkon ka ba? O na nag-iya ka ba kalinaw ni Ginoong Jesucristo right at this moment? Ang John 14:27 sa isulti, peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Do not let your heart be troubled, nor let it be fearful. John 16:33. These things I have spoken to you, so that in me you may have peace. In the world you have tribulation, but take courage. I have overcome the world. Na. Adto tas Pilipos 4:7. Siya may gisulti diya, may tungod ning kalinaw. It says, and the peace of God, which surpasseth all comprehension, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Colossians 3:15, and let the peace of God rule. Peace ay rinig yapon. In English, it is a set of favorable circumstances, freedom from turmoil, no worries, absence of stress. You are stress-free. Free from any trouble, any problem, a set of freedom from emotional sin,
and arrogance and fear. So, mangutan na po ko nimo, asa man nato maangkon kining maong kalinaw? Where can we acquire this kind of peace? Tubag, ang pulong sa Diyos nagaingon, it is the peace that Christ gives us believers. John 16:33 says, "These things I have spoken to you, so that in me you may have peace." Philippians 4:7 again, "And the peace of God, which surpasseth all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus." Colossians 3:15, "Let the peace of God rule in your hearts." Ang Bisaya nining rule, paghari o paharia. Nagpasabot kini to control the activity of someone based primarily upon correct judgment and decision. Colossians 3:15, "And let the peace of God rule in your hearts, to the which also ye are called in one body, and be ye thankful." Diya sa Juan 14:27, naghisgo ka na og peace of Christ. John 16:33, peace of Christ. Now, peace can only be acquired from the Word of God, the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Mora, asa man mo makuha ang kalinaw? Diha ra gyud. Kini atong ginabuhat. Dinhi nato mapupo o maangkon kining maong matang sa kalinaw. This peace is a volitional benefit. See? Ay, naranan nimo. Kinabubuton lang na. It's a matter of choice. Mahimo gud, maangkon nimo ni. Mahimo pugdi. You see? Now, if we have happiness, we also have peace. There is contentment. Pinaagi niya na. Usto? Now, ang Pilipos 4:11 pod, naghisgot og pagkakontento. Contentment. Contentment is a virtue. Now, diya sa 2 Thessalonians chapter 3, verse 16, nag-aingon ka na, "Now the Lord of peace himself give you peace always, by all means. The Lord be with you all." Now, sa diha nga atong maangkon na kining maong kalipay o kalinaw, regardless of circumstances, musugod na kita enjoy. Makapahimos na ta sa personal sense of destiny. Sabta gina. Now, by the way, sa atong Kristohanong pagkinabuhi, we are to apply sa nakalaing mga prinsipyo sa Biblia aron kita makakaton and get more acquainted with God every day sa atong kanang kinabuhi din sa yuta. You see? Mao kana ang proseso sa pagtubo spiritually. That's the process. 2 Peter 3:18 unsa. Now, this is a review. All the time nato ning review. 2 Peter 3:18, "But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ." Now, so, aron nga mahimo ang pulong sa Dios ug ang Dios mismo nga tinuod na sa atong kinabuhi. Mao kini ang proseso. Kini atong gisgutan sa unahan. This is the process nga atong agian. Necessary to go through. You see? Aron mahimong tinuod ang pulong sa Dios ug ang Dios mismo sa atong kinabuhi. That's why we should always ask ourselves this question. Unsa may nagadumala nining akong kinabuhi karon?
What is running my life? Or what is my number one priority in life? Unsa man gyud nagauna? Kita kung tanang tao, magtutuo ka ba o di, naagyo tayo pasiunas atong kinabuhi. Naagyo tayo number one priority. Alang kanimo bana, imong priority, imong asawa. Alang kanimo asawa, imong priority, imong bana. Kaninyong mga ginikanan, ang inyong priority, inyong mga anak. See? All of these things, naagyo tayo number one priority in life. So what motivates you in life is the one that is running your life. You see? So, what is running your life? What is your number one priority in life? The right answer should be Bible doctrine. Ang pulong sa Diyos, giyod, ang nag-una, kinahanglang mag-una, nga itong pasiuna. Hinomdumi ang prinsipyo. What you prioritize in life is what runs your life. Correct? Kaya binimo, apart from all this, ang katawhan karong panahon bagang doon sa mga katawhan karong panahon na nisamot sila o pagkagingon o hedonistic. Ibaw ka ba kung sabot sa hedonistic? Now, to be hedonistic, by the way, is to be a person nga diin ang iyang priority and who just seeks for entertainments. Mao na iyang priority. Sige lang yun siya pangitag mga kahilayan, mga kalipayon, earthly pleasures, dinhinining kalibutan nga ginumalan sa Satanas. Sige lang yun na siya pangita. Mao na gitawag og frantic search for happiness. O magyud siya kanang kaplang pagyus matuod nga batang kalipay. Mao na he is hedonistic. Mao na giingon ato hedonistic. Ang mga tao karong panahon na ning samot ang ilang pagka-hedonistic. Kaya nga naman, may sulod ang ilang kalag. Way sulod nga kamaturan. Way pulong sa Dios. Kaya nga naman, tungod silang pagka-negatibo. Now, remember, 2 Corinthians 5:7, we live by faith, not by sight. Nagakinabuhi kita na nagawi kita, pinagi sa pagtuo, dili sa unsay makita. O kitang mga Kristohanon, gimanduan to seek those that cannot be seen. Kanang dili makita. Kaya nga naman, mao na eternal. Not those that can be seen, tungod kay kini sila temporal. Isi, lumalabay lang. Bagang duot sa mga katawhan karong panahon, I would say, to see is to believe. They would believe through what is perceived sa 5 ka-senses sa tao. Sa maning 5 senses of man, sense of sight, sense of hearing, sense of smell, sense of taste, sense of touch. Mao ni ang 5 nato ng mga senses. So, they would believe. Pinaagi ni by perceiving through these 5 senses. Now, balik tas Colossians 3:15. Nagaingon kini, let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you were called in one body, and be thankful. Now, kining peace din ni Irene sa Griego. This is a state of freedom from worry. Kining maong peace nga gisgutan diya sa Colossians 3:15. Now, kining kind of peace, dili ni option, but it is a command. Okay? It is a command. Mando, kini. Dili kayo mo kapilian, no. Always remember that you are now a believer and that you are mandated
to have this peace. Gibantuan ka nga maangkon nimo kining maong kalinaw being mentioned in Colossians 3:15. Diha sa John 14:27 again, peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Do not let your heart be troubled, nor let it be fearful. Now, diya sa 2 Tesalonica, Kapitulo 3, versikulo 16, nagaingon kini, now, may the Lord of peace himself continually grant you peace in every circumstance. The Lord be with you all. Naghisgot ka na og peace. Philippians 4:11, contentment. Kinibgong pagkakontento, nagadala yun ni kalinaw. Basta, kung kontento ka sa imong kinabuhi, naagyo kay kalinaw, naagyo kay kalipay diha sa imong kalag. Now, unsa gisulti Philippians 4:11, not that I speak from want, for I have learned to be content in whatever circumstances I am. Padayon sa versikulo 12. Now, we believers can have this kind of peace which surpasses all understanding. Now, 2 Corinthians 8:9, for you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that you through his poverty might become rich. Diya mo na. Nagpapobre na yun ang Diyos. Ginoong Jesucristo. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo nga bisan tuod siya adunahan apan tungod ug alang kanimo nahimo siyang pobre. O aron nga pinagi sa iyang kapobrehon, kamo mahimong dato, madunahan, tanawa ra gud na. Mao kining peace. This peace is God's grace provision. Grasya kanawi. Gihatag sa Dios, gitanyag kani maong matang sa kalinaw ngani kanato. These things that are nga atong gihisgutan din peace, grace, etc. Mao ni gitawag nato volitional benefits. Okay? So isuwat na po ng prinsipyo kanang maong punto. Kining tanan, kalinaw, kalipay, grasya, etc. Mao ni ang volitional benefits. Now, balik na po tas Colossians 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Kining rule din paharia. Paharia ang kalinaw ni Ginoong Jesucristo diha sa inyong mga kasing-kasing. John 16:33. These things I have spoken to you, so that in me you may have peace. In the world you have tribulation, but take courage. I have overcome the world. Ephesians 4:4. There is one body and one spirit, just as also you are called in one hope of your calling. John 6:44. No one can come to me unless the Father who sent me draws him, and I will raise him up on the last day. Kaya binimo, dili kita makadapit ni Ginoong Jesucristo nga ni sa atong kalag. Dili. Nabantay. Ngano man. Iba ka ngano.
tungod kay kining atong kasing-kasing puno kini sa paglingla. Our heart is full of deceit or deceitful. Malinglahon, above all things. Sumala sa gisulti diya sa Biblia, diya sa Jeremias 17:9. Nana diya, Jeremiah 17:9. Our heart is full of deceit or deceitful above all things. Now, diya usab sa John 1:12. Popular naman kining mga bersikulo. But as many as received him, to them he gave the right to become children of God, even to those who believe in his name. Now, if you are a Christian, kung Kristohanon ka karong, samtang nagpaminaw niini, hinumdumi, nga ang Dios ana ay tuyo sa imong kinabuhi. Kristohanon ka, apan ang Diyos may tuyo siya sa imong kinabuhi. And once you know His purpose, may bawa nimo, unsa iyang tuyo sa imong kinabuhi, be guided by His Word. Nga, ikaw magiyahan sa iyang pulong, pinagi sa pagtuon ini sa adlaw-adlaw nga pagi. Sama niya atong ibuhat. You should be guided by His Word, by studying it on a daily basis. Kung balikon, dili sinimana, dili binuan, dili tinuig, dili sa ganahan ka, kung dili adlaw gayod nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ephesians 1:3 ug 11. Christians have obtained an inheritance na atay mga panulundon. Unsa man yung mga panulundon? Espirituhanong mga panalangin in heavenly places in Christ. Na tuwa atong paabuton dito. So, kina itong ginabuhat na daw, dili ni pag-usik-usik sa atong panahon. We are redeeming the time because that the days are evil. Mo ni tugon kini mando sa Dios. Na nimo nga imo ba ning panumbalingon o di, you see, na atay inheritance, di ba ni? Mo nang inigabot na to dito sa langit, ingnon ka na ako, nga ikaw wa magatuman nga, ako na ito kang giingnan, you see, I told you so. Panwa na, walahin na. See, kantong imo mga inheritance nga dawatonon unta, di ka kadawat kay wa man kamo kalifikar o man kay katakos pagdawat, then mahimo na lang tong unsa handumanan, you see, they become a memorial yun. John 6:35 unsa gisulti diha, si Ginoong Jesucristo nag-ingon, I am the bread of life, he who comes to me will not hunger, and he who believes in me will never thirst. Naon sa may pasabot niya, ha? Okay, paminaw. Kini nagpasabot nga sa diha nga mutuo ta kang Ginoong Jesucristo, kita maluwas. Gusto? We are given eternal life besides anatay physical life. You see? O na tao na kita pag-usab. Also, si Kristo nag-ingon, ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundi pinagi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Kining tinapay din physical nga pagkaon. But by every word that proceeded from the mouth of God, kanang word niya is Bible doctrine. Pulong ka na sa Diyos. Si Kristo even said, come to me, all ye who are weary and heavy laden, and I will give you rest. Mateo 11:28. John 7:37, nagisgot kini o faithless life. If anyone is thirsty, let him come to me and drink. You see? Ug dili na siya uhawon.
Verse 38, he who believes in me, as the scripture said, from his innermost being will flow rivers of living water. Verse 39, but this I spoke of the Spirit, whom those who believed in him were to receive. For the Spirit was not yet given, because Jesus was not yet glorified. Yes, Matthew 11:28. Unsay gisulti diha. Come to me, all you who are weary and heavy laden, and I will give you unsa rest. Mo na faithless life. Unsa kato ni Visayan ning faithless life? Hyphenated ka na ha? F, faith, hyphen, R, rest. Faith, rest. Kini nagpasabot nga kini kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. You see? Now, ang imong kanang duol kang Ginoong Kristo, imong when you come to Christ, volitional kini. Imong kabubuton. Kinabubuton ba? It is God who invites us, not inviting Christ into our heart. Kanang ilang giingon og invite Christ into your heart, binali na. Bali. Sabta gini ha. Let me make this correction kay dili buot ang Dios nga ikaw malingla. Nga mawa sa passing o malingla ka sa mga nagkalain mga pamaagi karong tawhanon. Okay? It is God who invites us, not nga kita mo invite mo dapit kang Kristo nga ni sa tong kalag binalina. Remember Jeremiah 17:9? Di ba ni gina? Our heart is deceitful above all things. Malinglahon kini atong kasing-kasing above all things. Kaya abi nimo, ang Dios nagasulti kung unsa gyud iyang buot ipasabot o iyang ipasabot kung unsa iyang isulti. God says what He means, and He means what He says. We need to understand what the Bible really means. Unsa gyud buot ipasabot sa Biblia. We should remember one thing. We are not saved because we accepted, but we are saved because of our faith due to God's grace. Bear that in mind. Bear in mind God's words, Ephesians 2:8 and 9. We have been saved by grace through faith. It is not of ourselves. It is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, nahinumdum ka ba sa gisulti dihas mga buhat? Kapitulo 4, versikulo 12. Neither is there salvation on any other under heaven, given among men, whereby we must be saved. Way laing manluwas si Ginoong Jesucristo ra gyud. 1 Corinthians 12:13. For by one Spirit we were all baptized into one body, whether Jews or Greeks, whether slaves or free, and we were all made to drink of one Spirit. Balik tas Colossians 3:15. Let the peace of Christ rule paharia in your hearts, to which indeed you are called eklektos in one body, and be thankful. Kining called dinhi, call, pagtawag, the call of God is classified into two. Ang unang pagtawag, a call to accept salvation. The second call, to election as a believer. And from there, as an elected one,
ang Diyos nagasangkap sa magtotoo. Every spiritual assets, God's riches in heavenly places, every opportunity and privilege, mao ni gitawag og portfolio of invisible assets, escrow blessings, and a lot more. Daghan pa. Pangutana. Nagpahimos ka ba? Niini mga butang kung ipangisgutan? Or just ignoring them? Well, tigbabaw na pong prinsipyo, it's a matter of choice. Narani mo sa pagpili. This one body, kinigisgutan nga one body, illustrates that as a believer, naatay bahin niini to play, either as pastor, teacher, or evangelist, administrator, missionary, uban pa. Naman na sa Episo 4, 11 nga to sa 13. So, ayaw na po ni kalimti. Magbalik-balik, yun na akong paghisgot. 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ephesians 5:1, therefore, be imitators of God as beloved children. Na, pagka maawaton sa Diyos, ingon nga mga hinigugma nga mga anak. 1 Corinthians 12:13, for by one Spirit we were all baptized into one body, whether Jews or Greeks. Ang dakong pangutan na nagpabilin. Sa maning maong pangutanang nagpabilin, did you answer God's call? Ang iyang pagdapit? It is a matter of choice. We know that once we answer, diha gyud sa diha nga kita mutubag gyud sa tawag sa Dios by believing in Christ as Savior, nahimo kitang mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. One body with equal privilege and equal opportunity. Colossians 1:18, He, si Ginoong Jesucristo kini, is also head of the body, the church. And He is the beginning, the firstborn from the dead, so that He Himself will come to have first place in everything. Tinuod, nga ang matag magtotoo, bahin na kini sa lawas ni Ginoong Jesucristo. Bahin. Ikaw, na nagpaminaw niini nga itong pagtuo niini, kung ikaw magtotoo karong higayuna, bahin ka na sa lawas ni Ginoong Jesucristo. Kaya ang matag sakop has his own function in the body. And each member is important. May nung danon ng matag sakop. Yan yung maong lawas. Not one is insignificant in every function. Every role, papel sa matag sakop, may nung danon pa kayo. And very significant. John 7:37, if anyone is thirsty, let him come to me and drink. Verse 38, he who believes in me, as the scripture said, from his innermost being will flow rivers of living water. Verse 39, but this he spoke of the Spirit, whom those who believed in him were to receive, for the Spirit was not yet given, because Jesus was not yet glorified. Kitang mga magtotoo, gipanawag kita from darkness to light, gikan sa kangit-ngit ngadto na sa kahayag. Inumdumi ang John 8:12. It says, then Jesus again spoke to them, saying, I am the light of the world. He who follows me will not walk in the darkness,
but will have the light of life. Kining follows din, he who follows. What do you mean by following? It means faith in Christ. You see? Maribot pasabot diyang follows, he who follows me will not walk in the darkness. Following means faith in Christ. Sabot? Now, Matthew 5:14. You are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden. Verse 15. Nor does anyone light a lamp and put it under a basket, but on the lampstand, and it gives light to all who are in the house. Verse 16. Let your light shine before men in such a way that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. Colossians 3:15 again. There are a lot of biblical principles that we can learn. Labihan sa kadaghan sa mga kanang prinsipyo sa Biblia nga atong makatunan as we continue sa atong pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Sa dihang magtuon kita sa pulong sa Dios, we do it verse by verse from its original language. In fact, we do it pinagilagi sa atong giingon og ICE method. ICE. I ay sagogical, C categorical, E exegetical. Now, this is the only way to be able to grow up spiritually. What ay mahimo niya na? Magtuon ta sa pulong sa Dios o sa nakalinlaing mga rasyonal. The various rationals behind it. And let it patuyo ka na diya sa imong panimuot. Let it circulate in the stream of your consciousness. Nahimo na ng bahin sa imong kalag. Kay ang pulong sa Dios, huna-huna guna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinto 2:16. Gimanduan kita ang mga magtotoo. Niini nga itong pagabuhaton o sa pagpasalamat sa Dios. Do you give thanks to God? Early in the morning, inigmatag yun mo sa buntag, nagpasalamat ka ba niya? Gipabuhi ka pa? O walang hintimbakuwas ka lang dihagwa kay pagpasalamat. It's a matter of choice gihapon. Now, Romans 6:17-18 nun sa gisulti. Verse 17, but thanks be to God that though you were slaves of sin, you be so-and-so. Verse 18, and having been freed from sin, you became slaves of righteousness. Kunya, ato na pong balik ko ng episode 2:8. You have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Ephesians 2:8-9. Colossians 1:12, giving thanks to the Father, who has qualified us to share in the inheritance of the saints in light. Now remember the inheritance? Inumdum ka pa ba? Atong mga panulundon? Kinirabang panulundon nga atong hisgutan dinhi is technically our rewards in eternity. Yes, technically. God has provided this to us in antecedent grace. Sa kaniya tunga pang tanan. Maribot na sabot sa antecedent grace. Ang Diyos mismo mo'y naghahatag kanato ni ining gasa sa kaluwasan. God supplies all our needs according to His riches in glory. Philippians 4:19. Note the word qualified us diya sa Colossians 1:12.
kining qualification only happens at the point of salvation. The next qualification for believers to be able to share in the inheritance of the saints in light, ano sa diha nga siya nga magtotoo makakabot na sa iyang katakos, to reach capacity sa pagdawat na niining maong mga ganti dito sa eternidad. Question, what do you mean by the marvelous light? Ano sabot pasabot? Well, tubag, bahin kini sa pagkakalifikar sa mga magtotoo. This is part of the believer's qualification. Kaya ang tanang mga magtotoo, mga binalaan, mga santos. You see? We are all saints. No, tingali mo, katawa ka lang mo yung, santos de ko. O, tamay mo, naanas pulong sa Diyos. All believers are saints. Binalaan. Now, timan ang Salmo 119, versikulo 105, kanang popular kining bersikulo, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Now, sa dinhi sa atong bagong tugon, New Testament, ang 2 Korinto 4:6 nagaingon, for God who said, light shall shine out of darkness, is the one who has shown in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Christ. Now, sa Old Testament, sa daang pagisaan, Genesis 1:3, nagaingon, then God said, let there be light. Dini kita kutob sa atong pagtuon ni karong adlaw atong ipadayon ni ugma. So ayaw sipiat sa pagsunod niini sa sumpay nining atong gitunan. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining laing higayon sa among pagtuon sa imong balang pulong. Salamat sa imong pag-uban kanamo, sa pagpatinaw kanamo sa balang Espiritu Santo sa imong mga kamatuoran. Nada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon nining among tulumanon sa pagtubo diha sa grasya kay balo kang Dios sa Kristo, pinagis pagtuon sa imong pulong adlaw-adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.